buntag kanatong tanan. May buntag sa Ang atong ebanghelyo naghisgot kini sa kaluoy o gugma nga gipakita sa Dios. Sa atong ebanghelyo, iyang gitudluan ang mga tao sa mga maayong butang. Kay ang Espiritu sa Dios diha man kaniya. Ang iyang pagtudlo sa mga tao, iyang ipakita ang iyang tiunay nga paghigugma sa mga tao. Iyang ipakita ang mga milagro sa pag-ayo sa mga masakiton. Nga atong makita sa laing ebanghelyo nga nag-ingon sa Mateo kapitulo 14 versikulo 14. Nag-ingon dire, Mateo 14 versikulo 14 na ingon, mikawas si Jesus sa kayan og sa pagakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siya dakong kaluoy kanila ug giayo niya ang ilang mga masakiton. Mga igsoon, si Ginoong Jesucristo sa pagakita niya sa mga tao nga nagpadulong kaniya, nga daw mga karniro nga walay magbalantay. Naluoy siya. Mao na ang iyang gihimo, iyang giayo ang mga balatian. Ug unsa pa ang mga ilang mga sakit, iyang giayo tungod kay ang Dios diha man kaniya. Diha kaniya ang gahom sa pag-ayo sa mga masakiton o sa paghatag o katagbawan labi na sa mga tao nga hopeless o nawad-an sa paglaom. Ang Dios andam siya kanunay sa pagtabang labi na sa tao nga gusto nga adunay kaayuhan o gusto nga matagbaw sa gihimo ni Ginoong Hesus. Ang iyang pagpakita sa mga milagro o sa pag-ayo sa mga masakiton atong makita sa Mateo 14 versikulo 14, iyang gipakita nga ang mga tao luoy kaayo ug sama sa mga karniro nga walay magbalantay o nagkatibulaag ug naglaag-laag sa kadalanan. Sa ikaduhang bahin ang pagsulay kang Pilipi, gipakita dinhi ni Hesus nga gisulayan kita sa mga butang nga ang Dios nahibalo ng daan kung unsa ang angay niya nga buhaton. Kay si Pilipi, usa siya ka disipulo sa Dios. Pero gisulay siya ni Ginoong Jesucristo. Niingon siya nga kamoy magpakaon ni anang mga tao. Mga igsoon, 5,000 ka mga tao ang didto. Sa pagtan-aw sa iyang disipulo, nakaingon sila nga bisan pag mupalit kita og 2 ka gatos ka dinaryo nga sa ato pa karon kanang dinaryo 1,000 ang isa ka dinaryo tungod kay duha man 2,000 kapahan ang kinahanglan nga ipakaon natong mga tawana. Pero si Ginoong Jesucristo nahibalo ng daan kung unsay angay niya nga buhaton. Nganuman tungod kay Dios siya gamhanan. Unsa ang iyang isulti mahitabo tungod kay siya may tag-iya sa tanan. Atong makita diri mga igsoon nga
Unsa ang angay nga buhaton kung sulayan na kita? Usa ka pagsulay aron makita kung kinsa ang matuod og pagpangalagad diha sa Ginoo. Kita gihatagan og dunay mga kwan sa ato kita karon. Dunay muingon nga kita tagaan tag sa kamilyon matag usa ka nato. Ang pangutana nini, unsa may atong buhaton? Sa tagsa nato mga igsoon, naanagid tay mga una-una nga angayan nato sulti. Bisan pag dili na ninyo isulti, kay kana gyud ang atong mahimo nga magpalit kog balay, magpalit kog yuta, magpalit kog sakyanan, inana. Pero sa Dios dili. Unsa ang gingon sa Dios? Kinahanglan pasalamatan nimo ang Dios sa moabot diha kanimo. Gamay man og dako. Pasalamatan niya. Dili sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 17 ngadto sa 19. Katong napulo kasanglahon, di ba giayo ni Ginoong Hesus. Yun sa adton mo sa mga pare, pahiling mo. Oh. Niadto sila. Ang napulo kasanglahon. Pag-abot dito, diha ka sa dalan. Naayaw sila. Kaya ang nagsulti, Diyos, si Ginoong Hesukristo. Gamhanan. Naayaw sila, nagpadulong pa sila, wa pa sila kaabot sa pare, naayaw na. Nakita nila nga ilang sangla nga wala. O ang pangutana, napulo sila. Isa ra ka tao ang mibalik aron magpasalamat. Mao na mga igsuon nga sa akong giingon ganina nga katong tag sa kamilyon kanato nga ihatag sa matag usa kanato, kinahanglan dili dayta mag-una og hunahuna nga sa unsa nga atong pangbuhaton, unsa nga atong panghimuon, unsa nga atong pamaliton, kundili muna ta ngadto sa Dios nga mo'y naghatag nato danang mga panalangin. Ningon siya, napulo ang akong giayo. Isa rang nibalik, aron lang pagpasalamat. Niluhod ang tao ug nagpasalamat sa Dios. Ningon siya nga sa iyang pagluhod, ang nagpasabot nga nagpasalamat siya tungkol giayo siya. Giingon si Ginoong Hesukristo, di ba napulo man ang akong giayo? Isa lang ang nibalik. Muna mga igsoon nga ang tao na ganuyo na gani sa labi na sa mga problema, mga kabalaka, malimot gid taon sa pagpasalamat sa Dios. Nga maoy tinubdan sa tanan, maoy tag-iya sa tanan, maoy tag-iya bisan pagani ang atong kinabuhi. Ang Dios maoy tag-iya niini. Busa gidasig kita mga igsoon nga sa atong madawat nga mga panalangin, gagmay man og dagko, atong hinumduman nato mga igsoon, pasalamatan nato ang Dios. Bisan man gani sa mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi, pasalamatan nato ang Dios kay nahibalo na ang Dios daan kung unsa ang kasulbaran sa tanan nga mga problema nga moabot sa atong kinabuhi. Nahibalo na ang Dios niya anak mga igsoon. Busa ang pinaka-importante gyud, dili ginato wadon ang pagpasalamat sa mga adlaw sa atong kinabuhi. Pasalamatan nato ang Dios. Labi na karon nga adlaw, nalipay kay ko kay tunong pa gyud sa ika-30 ka tuig sa akong pag naghimo kong pamilya. Karon gyud nga adlaw, mausag nga adlaw nga nagwali ko sa pulong sa Dios. Ika-30 ka tuig sa akong pag-uban sa akong kapika sa kinabuhi. Ako pasalamat ko sa Ginoo. Lord, salamat Ginoo nga dani mga panahon ni abot na 30 na ka tuig
Kay mauni kani ang panahon nga katong naigi pakasal dinhi daghan mi nag-uban murag di ko narsinyo kita pa to daghan atong kauban dire. Muni siya April 16. Ika-30 ka tuig. Muna nalipay gid kay kung dako akong pasalamat sa Ginoo nga Lord. Salamat gid ganiyo nga niap ako. Ako nga makapadayon pag pagpangalaga diha kanimo hangtod nga imong bawion ang akong kinabuhi. Mga igsoon mo na akong isaad sa Ginoo nga samtang may kinabuhi pa ko kung naamang gay mga pribilehiyo nga gihatag nga mga trabaho pero moabot ang panahon nga kinahanglan mag-alagad gid ko. Ang muni akong kuan ako nga kinahanglan mo padayon gid og pagpangalagad hantod nga bawion sa Ginoo ang akong kinabuhi. Muni mga igsoon nga kita gihatagan sa Dios og mga panalangin. Sa atong nabuhat sa tanan, sa atong pag-alagad sa Dios, himuon nato nga ang Dios mahimuot sa atong pagabuhaton. Mag-alagad nga malipayon kay ang Dios andam sa pagtabang sa tao nga magpasalamaton kaniya. Kay nakita sa mga tao sa unang panahon nga walay pagduha-duha. Sa atong ebanghelyo nag-ingon dire nga sa katapusan nga nag-ingon sila ang mga tao nga sa walay duha-duha siya gayud mao ang propeta. Mga igsoon sa ila diha nga kasing-kasing nagduha-duha sila. Munang gapangitaon gid nila si Jesus kay ngano nakita nila ang mga milagro nga gihimo ni Jesus. Pero sa ila dayon kasing-kasing daan pa day sila pagduha-duha. Munang ningon ang pulong sa atong ebanghelyo nga ang mga katawhan sa unang panahon nag-ingon sila nga sa walay duha-duha siya gayod mao ang propeta nga gipadala sa Dios. Mga igsoon sa atong pagpangalagad sa Ginoo hinumduman nato kini nga kung wala ang Dios wala gid kitay mahimo. Ang kusog, ang talento, ang bahandi, ang mga panalangin nga niabot sa atong kinabuhi gikan sa Dios. Usa walay ikabalibad nga kinahanglan mo pasalamat gid kita sa tanan. Kay mao ra gid na ang tuyo sa Dios nga pag-anhi sa kalibutan, dili pagdasig o paglipay ni adtong mga tao nga matarong. Nianhi ang Dios sa kalibutan kundili pagluwas kanatong makasasala. Giniingon sa atong laing ebanghelyo nga tungod kay nakakita ka sad-an ka. Kay kung wala pa lang unta ka nakakita, kung buta ka pa unta, wala gid unta kay sala. Tungod kay nag-ingon ka nga nakakita ka nan sad-an. Kita mga igsoon sa atong mga adlaw-adlaw nga pagkinabuhi hinumduman nato nga andam kita sa pagtuman ug pagsunod sa pulong nga gitudlo kanato ug dili nato kalimtan ang pagpangayo ug pasaylo sa Dios. Kay siya andam kanunay nga motubag kung unsa man ang anaa sa atong kasing-kasing. Andam siya kanunay. Naghulat siya kanunay nga kita muduol kaniya. Munang sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan hinumduman nato nga kung wala ang Dios wala gid kitay mahimo. Mao kana ang atong pagdasig nini nga kabuntagon palihog.